Hello, maigsuon ko diha ni Kristo, maloloyon ug malipayong adlaw kanatong tanan. Karon first Tuesday of the month. Kami sa bukid sa Kaluoy. Ang bukid sa Kaluoy nga akong gimin mao ang Divine Mercy Shrine sa Garing. Maigsuon ko diha ni Kristo, kung kamo wala pa nakaibalo sa debosyon sa atong Dios ng Kaluoy, i-message lang mi kay andami more intron diha kaninyo, free ra ang image nga atong ihatag. Mao kini ang mga magsasangyaw sa Dios ng Kaluoy nga anda mo ana sa inyong panimalay. Diha sa Diary 1540 ang Ginoo miingon, ang tanan kadtong mga kalag nga nagimay sa akong kaluoy ug misabuwag sa pagsimba nini, nagadasig sa uban sa pagsalig sa akong kaluoy, dili makasinati sa makalilisang kahadlok sa oras sa kamatayon, ang akong kaluoy manalipod kanila ni anang katapusang panagsangka. Sa kini sa manindot nga saad sa atong Ginoo, kung kita magsangyaw sa iyang kaluoy, kung ikaw ganahan ka mosangyaw sa kaluoy sa Ginoo, i-message lang mi para magkuyog ta. So karong adlaw, Pilmerong Martes, mao ang Pilgrim's Mass sa District 8. So mao nang managkata sa bukid sa Kaluoy. Ang pagpadung sa Divine Mercy Shrine sa Garing, dagan ko siya gagianan, pwede din hiagion sa Tilaong Liloan, pwede sa Konsolasyon. Anais din kay naana sila gipangutang nga mga signage, so naay nakabutang mga tarpaulin nga image sa Divine Mercy, guide ni labi na sa katong first time pa nga mosagka dinhi. So karong adlaw, ang misa ato na paghimuon sa lugar diin itukod ang pinakadako nga Divine Mercy image nga makita sa tibok Cebu nga maoy malangtaw sa tanan. Mga igsuon ko diha ni Kristo, kung daghan mo og mga extra diha sa inyong bulsa, o ganahan mo muhatabang, muhatag og donasyon alang sa pagtukod sa ato ang Divine Mercy image dinhi sa Garing, duola lang ang opisina sa Divine Mercy dinhi sa Garing or kontaka lang sila. So naabot na ta dinhi sa Divine Mercy Shrine. Sa una dinhi magmisa dinhi sa ubos, pero karong adlaw gibalhin na nila. Adto na ni sila magmisa kada misa sa lugar gayud diin itukod ang imahin sa atong Diyos ng Kaluoy. Nga igsoon ko diha ni Kristo, naabot na kita dinhi sa bukid sa Kaluoy. So mao na ni ang tukuran sa Divine Mercy Shrine. Atong hinumduman nga ang kaluoy sa Ginoo lapad kaayo. So dangop kita kanunay sa iyang kaluoy, kay ang iyang kaluoy maoy ato ang sakayan sa atong kaluwasan. Diha sa Diary 163, ang Ginoo misugo sa pagbansay sa tulo ka ang sa kaluoy. Ang una ang buhat sa kaluoy, ang ikaduha ang buhat sa bulong, ang ikatulo ang buhat sa pagampo. Ug niingon usab ang atong Ginoo nga isulti sa kalibutan ang mahitungod sa akong dako ug dili matugkad nga kaluoy. Kanindot gayud mga igsuon ko kung kitang tanan makahibalo ug makaambit sa kaluoy sa atong Ginoo. So naabot na ta dinhi sa lugar diin ang Divine Mercy image itukod. So ari na ni dinhi magmisa sugod karong adlaw. Sa atong makita wala pa jud kayo daghang mga tent tungod kay first pa man ni o last week lang jud nagtinabangan ang mga devotees sa paglimpyo dinhi. Thank you Lord nga naabot mi dinhi nga safe and sound o nagwat mi sa alas 3 sa hapon para sa misa. Uni ang altar anhi magmisa unya. Init kayo diining higayon na. Iyahay pamaypay ang mga devotees pero wala jud panulbali nga ang kalayo, kakapoy ug kainit tungod kay nahigugma man kami sa Ginoo ug amo kining gihalad ang among mga pagsakripisyo karong adlaw ug among giampo nga dili lang unta muulan. Niining higayon na grabe jud kainit ug grabe kaalindanga. So mao ni mga igsuon, anhi itukod ang Divine Mercy Shrine, mao ni ang simbahan o nindot jud kaayo kon mahuman ni. So atong tabangan ang atong Ginoo nga matukod kini. Kung ganahan mo donate adto bisitahan lang ang opisina sa Divine Mercy Shrine. So hapit na magsugod ang misa. Kita sa Cebu iyang himaya. Nagimong larawan. Amen. Okay? Sige. Kami din yung makaigsunan in my own reflection. No? On the sacred ground
let us humble ourselves and ask Jesus to please come and stand on this holy ground na pinaagi siyang darawan. Are you listening? Amen. Happy. Of life, everything will turn into calm. Nga naman, walay unos nga bulungtan o kusa kasibanan. Sa mga unos magkaigsunan, bulungtan ng 24 hours. Umadiana, anak ay kanino. Ako mananagat makupaminaw, ma. Nakasinati ko na sinati sa mga tinunan. Inabidol sa dagat niya, usong kayong hangin. Sus, niliki ko na ito makiksunan. Another thing ako makasinato, kabong sinati mo. Uman sa dakong bagyo, mabot yun ang kanino. Magina. Ikaw na itong kinabuhi makiksunan. No? Taliwa sa itong uno sa kinabuhi. Miabot atong Ginoo. O gumikan sa itong pagtawag kaniya, pagsalig kaniya. Ang atong Ginoo, muhimong milagro, no longer to walk on the sea, but a miracle to come. Ha? Anong pagpakalma sa atong kasing-kasing balatian na nalungsan sa tubang kahadlok o kadulog. Naka-experience mo niya. Thank you, Lord. Huwag din mag-uwan. Salamat.